Dili man tay nani nga kinabuhi akong gipangandoy. Dili man tay lalaki nga nana akong tinguha sa kinabuhi nga madayon ako. Grabing luya sa akong kinabuhi. Dili yung tinani akong gusto ba. Gusto na ko nga haruhay akong pagpuyo. Kauban akong anak, akong bana, pero wala. Maira sa sinugdanan. Pero grabe na akong paganto sila. Akong bana. Wala. Grabing kasakit. Yatay ba sa kuwa ko'y kalipay nagpuyuan ni Balaya. Ilaki-laka ni mo diya. Ha? Hmm? Nagmahay ka? Nakadungog ba ko? Nagmahay ka sa kuha? Hmm? Nagmahay ka sa kuha? Alang-alang, dili naman mao imong pagtagad sa kuha. Dili man inanan ta imong mayroon man ka sa sugod. Karon nga nagkadugay na ta, nagkadagko ng bata, wa naman ka nagkamao. Sir, wa ka kapil nga wala ko'y gugma nimo? Tarungon lang unta akong istorya, dili ko inaniyon. Naman tay buot, kabalo man ta maulaw. Kinsa may kaulawan nimo? Ang mga silingan. Nya. Ha? Ug dili ko nimo kayang mahalon, ug dili ko nimo unungan hangtod sa kamatayon, biyain na lang ko. Biyaan na gyud ti ka! Pagunsa man ko nimo? Hmm? Pagsolo! Wa may mga kaldero diri, mga hinaling. Wa na pud siguro naglungag ning mga tao diri. Unsa man ka ba? Ano gilak-gilak man ka? Kabalo kang nangahoy ko, gigutom ko. Wa ka kabalo nga kapoy kay akong trabaho kay nangahoy ko gikan. Unsa may gilak-gilakan nimo, ha? Makaon ang hilak-hilak nimo? Ang paon ti karon. Gibard, wala ko kalungag. Nag-away mi ni Papa nimo. Nagbulag mi. Kibiyaan ako niya. Mao ba? Maayo. Mao na dapat nimo kay sige nimo pagot man si Papa. Parehas ako agikan ko nangahoy. Pag abot nako, wa day ka naglungag kay nagsige ka hilak-hilak diha. Abot og unsay gi. Arte-artehan nimo. Kung wa kay lilungag ginahana ka, kaon ko sa tindahan. Gibard, tinda na to na ba? Ay nagkanag unay diha. Kaon ko sa tindahan. Gutom kaayo. May magkamoy nangahoy. Di mo kabalo maglungag, sige mo hilak-hilak. Kaon ko dire. Alak ya. Hilak-hilak mo, biyang papa kay ikaw ba yung lungag? Muni angay nimo. Kay mura man gihapon di man ka mulungag, hotdong ko ning tindahan. Bahala man dag. Ngano man dag maunlod na imong negosyo di ay. Uy, man ka mulungag gapon. Ah. Wa ko labot. May mag Itakuan yung kapital. Mo nang magbulag mong papa kay di ka kabalo mo ko atiman. Wala mo diha. Uy, Gibard, ayaw na ko ana ba? Gawa na tayo. Grabe ko mo. Diha na ka! Bahala kang inahana ka diha. Apaso na ko sa papa, kay palangga ko ato. Ay, salamat. Nahuman ito ko sa tapingon. Ulion sa nako si mama, masing gigutom to si mama, no? Kasi mapanalungag si mama. Ma? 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 Las, mama, naghilak. Ma? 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 Nilak man ka, ma? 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 Ma, wag yun ko kadalag tubig, ma, para makainom ka gani tubig. Para makakape ka. Ma, bisang gibiyaan kang papa. Ayaw ikaw lang nga single mom ka. Okay ra sa imuha nak nga single mom ko. Dili na ka manginhanglan og papa. Ah, ayaw kabalakag single mom ka. Kay dili ti kabiyaan. Isa pa, ma, wa ko nang hinahan og papa. Kay mabuhi tag kita ran duha. Oh, be. Unsa ka ma? Nagbulag ba na mong papa? Tinuod na ma? Nagbulag mong papa? Oh, biyan Mo na na. ko papa nimo. Di man ko kabalo mong dalagbana. Dapat ini abot sa imong bana diri nung aga ni mo di kay magsigira kag hilak diha. Unsa man ka? Nadunggan man ako sa gibad ni Layas mo daw. Unsa naman ka? Pag tinarong sa imong kinabuhi. Mama man ka, ikaw mo buhat diri tanan. Buhaton nimo tanan para sa imong banang sa imong anak. Kaya na ko karon nagutom kay ko way dilong kag diha. Unsay pakaon ako ni anak? Ha? Unsay pakaon ako ning bata? Wa pa ni gatas. Sagay ko kwarta be. Wa ni gatas ang bata ba? Saan ko ni ron? Inahan man unta ka mangunaw ta ka sa imong mga anak nimo. Gutom kay ko unsay kanon na mo na ron diha. Mayra pud oy nga gibiyaan ka. Gikan karon di na pud kumupuyo ning balay. Bahala ka diha, biyaan ka. Hawa dan si Bebe. Pa? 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 Unsa may gisunod nimo dire? Ha? Pa? Nasuko ka nako. Abi na ko og palangga ko nimo. Palangga? Anong kuyog-kuyog man ka dire? Ha? Wala ko'y responsibilidad ninyo kay nabulag naming mama nimo. Kung gusto ka mabuhi, di ka kakaya mabuhi sa mong kaugalingon, balik dito ka mama nimo. Ay si kuyog-kuyog sa kuha kay tukod kog laing pamilya. Uli ha, uli. Ug di ka mo uli ron basig. Kuto-kutohon ti karon. Pa. Lainan nimo pa oy. Nausab na lagi ka. Ay sig tubag-tubag na ko ha. Wala ko nang hinahanglan nimo, wala ko nang hinahanglan nimo. Uli dito. Na. Ay, uli. Pa, pukuyog ko si mo pa. Naanak ko'y laing pamilya. Uli ha, uli. Naanak ko'y laing pamilya, ayaw kong kwan-kwana. Makita ni kang mabalik ka diri, basig. Diha na gyud ko nimo makwanan. Uli. Asa man ko ani? Si Papa iya kong gisalikway. Si Mama akong gisalikway. Wala ko kabalo asa ko moadto. Ma'am, tagay ko pagkaon, ma'am. Ako amaning anak. Ma'am, maluoy ka ma'am. Tagay ko pagkaon. Mugas, mga pagkaon ma'am. Saging rang akong gikaon karong adlaw ma'am gahapon. Anak! Naunsa naman daw ka anak oy. Tindog diha na bulingitan na nimo. Ato ta sa balay daghang pagkaon nito niya kaligo pagilis. Tara. Ma, muli na to sa balay ma.